Wala lagi bro, unsa tong signal ay. Wala man nino, ano, dugay ko nakabalik og live ba? Lagi, basta unsa man mo signal da okay ra? Okay raman ako signal, murag sa cellphone siguro, murag magmukalit lang og kuan. Kanang unsa to title atong libro ha bro? Catholic Virginia. Wala naman ko ni cover bro, wala na cover bro ba, dire na ako ni basan sa pare mo ko ni bro, katong didto ko sa Bohol bro ba. Pero napat na gina nimong libro ha gihawiran bro. Oh, kani dire bro. Wala ra ni cover bro kay nakapuyo mo ko atong pare bro, katong nasahin ko sa Bohol bro ba. Iya daghan siya mga box bro. So nakuha rin ako niya bro. I don't know bro kung unsa pud ni bro kay di kan man siya ha. Ako ramang nabasahan dire bro. O ako kay balo bro kung mao ba gyud ni yang original nga libro gyud niya or iya ra ba ning gikuan didto. Na mabasa pang imprimatur ana. Oh, wala bro kay ang gibutang ra bro Catholic Virginian. Wala ambot gani nalibo gani ko kung kaning kinsa gyud imprimatur ani pero gikan gyud sa inyo ang libro kay gikan man na siyang library. Catholic Virginia. Wala sa nag-cheese nga libro bro, research na ko sa Amazon. Ha? Ay noon dire bro, na dire ko one man the Virginians and History. Naa may kuan bro, naa may page. Dili lang ta ka-sure anag sa Katoliko buko na bro kay bisag makumpleto pa nag-page kay why cover o imprimatur bilang sa napuna kuanon. Kay dito man na ako nakuha bro sa kaning library sa Katoliko sa Nahawan Bohol. Nakapuyo man ko siyang balay kay giapabangan mo to yung balay kay dugay naman to namatay nga pare. Onya tungod lagi bro nananghid po ko bro sa kaning iyang igsuon nga pwede ba ko makabasa sa mga books niya ni okay man so nabasahan ako diri bro mao na pagkaingon bro Catholic Virginian October 3, 1947 page 9 article Totilio the Truth nag-ingon diri bro. For example, nowhere in the Bible do we find that Christ or the apostle ordered that the Sabbath being changed from Saturday to Sunday. Bro dili sa lang ta mo confirm sa Katoliko na bro kay walay imprimatur din walay cover. So makuha lang na ako lain ko bro kung ebidensya ang isgutan bro kinanglan na gyud tay mga dokumento ana nga legit. Okay bro, mangutana lang ko kasama na lang bro. Nay cover ana ben. Sa author kanas man ni nasulat ang paglaom ha bakang paglaom. Kini nga editor. Sige lang bro, kay naaman ko usap ani bro. Nga pangyataono nako bro, makita ra gyapon nako to bro sa sunod nato nga hibalag bro, mapakita na nako bro. Mangutana ko bro ba ning libro ninyo bro? Asa? Asa nga libro bro? Kaning dakong paglaom ba? Wa mo koy dakong paglaom, wa mo koy dakong paglaom. Awan Asa? ka na nakay ko anda kanang hitabo sa katapusang panahon. Wala pud ko bro, wala pud ko yung mga books. Naunsa man Asa ha? Mangita ko bro. Kanay nani ba kanay o kanay kita ninyo mga tabi? Asa ha? Di na ako makita bro, di gani ko kakita si imong naong diri sa akong cellphone. Amo lagi kay imo po dire pero sa kuan computer makita ra ta. Oh. Kanang Unsa ita ka ko sa color, bro? katapusan. Mga Unsa ita ka ko sa color? katapusan panahon ba din last the events in English. Kaning nabitaw bagag cover nga nay kang kiligira ang cover. Dakong paglaom or dakong away. Dili bro kanang last the event. Last day event. Kabantay ka tong last the event na ay kuan na ay kang kiligira yung cover ba? Tang kidigira. Murag na ako ay sa bro, pangitaon ako bro, tang kidigira murag na bro, ay sa ha. Wait lang ha. Excuse ka diot bro ha. Pakanay na ako bro. Sige, wala problema bro. Nag-isgot mong gud pagka-founder bro.
Kay aldi lang ko mayo basta founders Katoliko na dari ko sa imong simbahan. Ang dagat mo taon, ug unya mo na. Maora man akong dakong baglaong bro, kani? Makita ra nimo bro. Maora man ning naanak ko kani? Kadala nga kay murag itom dire sa ako yung monitor para sa monitor. Ah kana bro, unsa man na katong pila ka pages na? Oh, 112. 112 di man ba? Mao man ning sa ako ang dakong paglaom. Mao man ning dakong Gamay, paglaom. nipis. Kana nipis bro. Nipis na. Oh, nipis ni tano. Sa page ko bro, sa page 43 daw bro. Page 43. Oh. Dahil dito na kapitulo 5. Sa Page 43 din. Kapitulo 5 din. Mini nga paglaom. Kanang puluhan nga mini nga paglaom. oh, asa man ani bro, asa may question ni man dire bro. Ang question ako ana bro nga. Ningon man dia bro nga. Ang doktrina nga kita natural. Kaning term kita ba bro? Naka-refer ba ni sa Seventh Adventist bro? Kamo? Asa bro, pagitawon ako bro. Sa sinugdanan din bro. Sa sinugdanan kanang first paragraph yun. Ang doktrina, ang sa imong gikuan, ang imong concern ani bro? Ang doktrina nga kita natural nga immortalidad. Kaning term kita naka-refer ba ni sa inyo ha? Ang doktrina nga kita natural nga immortalidad. O kanang term kita dia ba? Kanang term kita naka-refer ba na sa inyo ano? Ah, Kay laing dili lang yun siguro. Maingon may siguro na bro ang doktrina nga sila. So term kita so naka-refer gina sa inyo simbahan siguro. Wa man gyud ko ka basa-basa magud ani pod bro. Pero ako lang ako lang basahon pagbadayon bro ah. Sige sila bro, kana lagi confirm ba na ko una bro kanang term kita ba ang doktrina nga kita sa ato pa diha na nakapuntin sa inyong simbahan no? Sa ako na ning basahon bro para makuha na ko bro. Ang doktrina nga kita natural nga immortalidad. Immortalidad gikan sa pilopusiya nga pagano. O kana bro, Wala sa kangit-ngit. Ha? ay kana na sa period akong sa period taman bro kanang term kita dia bro ang doktrina nga kita asa man na naka-refer kita bro sa inyong simbahan. Ako na ning basahon bro para masabtan bro ba kay karon pa mago kabalag ani bro. Ako na ning basahon bro kay para masabtan nato bro ba ang bot ni pasabot bro ba. Ingon Okay, na bro. nga ang doktrina nga kita natural nga immortalidad gikan sa filosofiya nga pagano kinsa maning term kita nga nakadoktrina og immortalidad nga gikan sa filosofiya nga pagano. Okay, so wala lang gid sa akong pagsabot bro, wala lang gid pudli siya bro, naga-refer lang gid sa Seventh-day Adventist. Apil bro ang mga tao bro nga naulipon sa pagtulunan bro niining immortalidad nga gikan sa propesiya nga mga pagano. Kaning term kita bro ingon nga ang doktrina nga kita. Yes, kay ang mga Adventista kaniadto bro na nakuan man bro, nalimbungan man ani. Sa wala pa sila gidawat sa kamatuoran. Dato pa bro, ang doktrina gikan gid sa pagano. Ingon ang doktrina nga kita natural immortalidad gikan sa filosofiyang pagano. So gikan Sa gid sa wala. filosofiyang pagano bro. O sa wala pa na kadawat sa kamatuoran ang mga Seventh-day Adventist or ako for example, sa wala pa ko may sunod sa Biblia. So ang akong pagtulunan kaniadto nagabase gid niini. For example, ang kalag dili mamatay. So kini siya nga mga pagtulunan
matot pa din ini nga balasahona gikan gani sa mga pagano nga mga pagtulon-ana. Unya kay naka dawat man mis Biblia sa pulong sa Ginoo nga wala man day gid ni pud ni gitudlo kay ang ingon sa Biblia ang kalag mamatay man. So posible bro nga kaniadto nalimbungan apan kay Bro, unsa man balungos ning- kamatuoran so wala. Unsa man ning doktrina bro? Ang doktrina nga kita. Unsa man ning doktrina gimen diri? Ang doktrina nga na katunan sa wala pa kami nakadawat sa kamatuoran nga among gisunod kaniadto mao ning pagtulunan ng immortalidad nga gikan sa pagano. Mm. Dayon, naapod sa Ako akong basahon pag padayon bro, taliwala sa kangitngit sa dako nga pagsupak nahimo kini nga kabahin sa Kristohanong pagtuo kay nga kami sa una moangkon bayapon mi nga Kristohanon. Wala ba kay moangkon nga yawanon, di ba? So nga sa karon mipuli na kini sa kamatuoran nga mao na gani gana karon ang gisunod nga di man kunta na kamatuoran nga mao ang mga minatay walay nagbaluan sa bisan unsa nga butang. So dire na nakapokus de bro mo na akong gisulti nimo ganiya example na akong kagalingon nga kaniadto nga wa pa mi kay balos kamatuoran so mao gina nga doktrina. So naa pa gani mga Adventista bro nga nagtuo ana bro. So giklaro ra ni bro ba gi kuan bro gi padasig pagbalik bro nga kinanglan di kita motuo ani nga pagtulod ana kay iyan is pagano. Okay bro, dire ko mag-focus sa mao ra gyapon nga libro bro. Kining adlaw ipapangulay ba mausa ba jud bro? Ha? Kaning adlaw ipapangulay mausa ba jud siya? Mausab ang adlaw nga igpapahulay? Oh. Okay, sumala sa giingon ni Kristo bro, Mateo kapitulo 5, ingon sa dinhi bro, nga wala man siya mianhi aron bungkagon ang kasuwa. Kung basahon ha. Okay? Ayaw kamo panguna-una nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan og mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kun dili sa pagtuman niini. So, kami nagatuo bro nga ang sugo sa Ginoo bro nga 10 commandments kay sa 10 commandments adlaw mo ginang kapito. Adlaw mo gina Sabado diha sumala sa Latina Vulgata na amang ko dire. Sabado mo gina mabasa diha bro, di gani mausab. Ah, dili masab. Kanang kuan bro. Kanang sa page, kanang libro ba? Page 70. Naigingon dire sa last paragraph bitaw. Na Page pasig uli 70? sa kamato. O page 70 daw bro. Page 70. Katapusan nga paragraph bro. Oh, kanang pagpasig uli sa kamatuoran. Okay? Sa may imong kuandre. Dire sa first paragraph bro, ningon man. Si Isaias nagtagna sa pag-usab sa adlaw nga ipapahulay sa katapusan nga mga adlaw. Kanus man ni matuman do nga pusbo ng adlaw ipapahulay sa katapusan mga adlaw. Basahon ako bro, Isaiah 56:1 ug 2. Kanang laban na diha. Oh, naman dre. Ako basahon na ni bro kay para klaro na to bro. Kung sa ingon ang confirmation mo ganina nga dili jud mausab. Naingon man diri si propeta Isaias nagtagna sa pag-usab sa adlaw ipapahulay sa katapusan nga mga adlaw. So naa gyud ay tag-an ang propeta nga usbon. Isaiah Kanus may 56. tabo bro. Ako na nagbasahon bro ha. Wait lang bro ha isa. Kini mao ang giingon ni Yuba, bantayan ninyo ang hustisya o pagbuhat sa pagkamatarong. Kay ang akong kaluwasan hapit na muabot. O ang akong pagkamatarong igpadayag. Bulahan ang tao nga magahimo niini o ang anak sa tao nga magapadayon niini. Nga nagbantay sa adlaw nga igpapahulay gikan sa paglapas niini o nagpugong sa iyang kamot gikan sa pagbuhat sa bisan unsa. Karon bro, ako na ni basahon pagpadayon bro ako sa ibot ipasabot ha, kay ang Bible tin-aw naman kaayo nagisgot sa adlaw ipapahulay nga bulakan ang nagapadayon sa adlaw nga ipapahulay. So karon akong basahon
si Isaias nagtagna pag-usab sa adlaw nga ipapahulay katapos sa mga adlaw. Kini mao ang giingon ni Yuba, bantay ang hustisya ug pagbuhat sa pagamatarong, kaya nga akong kaluwasan na moabot. Ug ang akong pagamatarong ibadayag bulahan ang tao nga nagahimo niini o ang tao nga nagapadayon niini nga nagbantay sa adlaw nga ipapahulay. So ang buot magod ipasabot diri bro nga mausab gayud bro kanang Sabado gid ang isugos Ginoo, di ba? Pero usbon nini sa tao, bro. Usbon kini siya. Balihon himuon nga Domingo nga dili na balaod sa Ginoo, usbon kini siya. Mo nagingon diya, bro, nga bulakan ang nagpadayon. So muna nga bulakan ang nagpadayon kami kay nagpadayon man yan eh. Sige, Osbon daw bro. Sa katapusan, Osbon. Ayo sa bro, ang akong explanation. Nasa page 72 bro. Tanaw na to kinsay mo usab bana. Okay. Balik ko na ko ang tubag ha. Balik ko na ko ang tubag. Ano na ko bro para maklaro sa ating paminaw bro. Nga ang Sabado nga sugos Ginoo usbon gayod. Usbon gayud ini siya himuon nga Domingo. Mao na nga nag-ingon diri sa Isaiah 56:1-2 nga bulahan ang mga tao nga nagpadayon niini. Si Isaiah mao nag-ingon dili bot ipasabot bro nga si Isaiah nagpanagna siya nga ang Sabado balino na ngadtos Domingo. That is wrong. Dili na siya bawat ipasabot anay. Okay, so next question. Okay. Gitag-an mo ko di propeta Isaiah nga sa katapusang mga adlaw, Osbon ang naipag-usab sa adlaw ipapahulay. Oh. So, kanus man ni may tabo ni pag-usab ani bro. Kanus pag-usab sa adlaw nga ipapahulay. Okay. Sumala sa mga referensya bro. 321 AD na dere bro na ako'y basa ko na dinhi si Constantine. O sa nga referensya na bro kay kung tanan ro basta available na kuno. Wait lang. Anaagin na sa imo kay daghan man kaniya. Akong ikuan ha. Sumala dinhi. Okay, dinhi ko sa libro. Title, giklaro gito nimo ganina nga lahat pag-usab ang mousab ana ang Constantino siguro bro mo yung gimin. Okay, nausab mo gini bro. Pero inyo ara gyapong libro atong basahon na bro ha. Kinto nag-usab. So kanang page 72 bro atong basahon na bro kay maura gyapon ng libro atong gamiton dili sa tamo gamit ana imong Constantino kay in the first place, malangay ta. Dili. Kung man yung manay, Areo. Unsa man ang Areo. Nakakaani nga libro, kaning Ecclesiastical Review, February 1914. Ecclesiastical Review, February 1914. Kinsa may author na bro? Naara magyapon ni diri sa ako nga gibasa magod kada akong ipakita nimo ganiya ba. Mga screenshot ra na bro, ayaw dila sa ta na bro, questionable author dila sa ta magamit ana. Ari lang sa ta si mo libro bro, kay mo may available. Sige. Kani sa page 72 bro, basahon. Basaha ra gud bro. Okay. Page 72. O 72, unang paragraph, ikaduhang paragraph, dan ikatulong paragraph bro. Kaning ikatulong paragraph. Sa man ang title? Walay title sa sa ikatulong paragraph sa page 72. Kana bitang naingon diri bro, apan ang iglesia. Tanawad ang term apan ang iglesia. Apan ang iglesia, wait lang apan. Sa Katulong paragraph bro. unsa nga page 72 ra gid siya ikatulong nga paragraph. Di ba unang paragraph diha kay namay ang mga protestante nagila sa bagong tugon hingpit nga wala magsulti bahin tugma. Ikaduhang paragraph hangtod sa takna sa pagkamatay ni Kristo walay pag-usab gibuhat sa adlaw. Okay, sunod. Tulong nga paragraph kaning diha sa ikatulo na bitaw gibutan sa tunga-tunga. Apan ang iglesia nga gimanduan ni Kristo kana. Ay sa kay ikatulo diri bro ang Dios nagmando sumingkid ka di ba? Dili atras ana bro
atras ana. Muatras ko. Ikaupat naman na Okay. kani ang Dios. Okay. Apan ang Nara, iglesia nga giman. Okay, sige. Unsa may mo concern ani? Pasado na Oh. bro. Okay, apan ang iglesia nga gimanduan ni Jesucristo, ginihan sa Espiritu sa Dios, maoy nagpuli sa Domingo alang sa Sabado. Busa ato na karon gibalaan ang nauna, dili ang ikapito nga adlaw ang Domingo nagkahulugan og karon, mao na ang adlaw sa Ginoo. Ano ni bro? Kinsa man ang ako ba tana na bro. Kinsa man ang iglesia ha dia nga gimanduan sa Espiritu Santo nga miusab sa Sabado to Domingo. Okay. So, ang ako ani tubag nimo bro, naa man gi original ani nga libro bro, kay sometimes manggod bro ang pagsulat manggod ani bro, na miss nasayop siya pag sulat kay ari man bro, ari oh. Giangkon sa mga Romano Katoliko ang ilang iglesia maoy nag-usab sa adlaw nga igpapahulay. So duha na nag-usab sa adlaw nga igpapahulay. O kandilan kay anang angkon sa Oh. Katoliko bro kay kanitang diri sa ubos ba bro. Oh. Kanang gipati kay nga ang iglesia nga gimanduan ni Jesucristo giniyahan sa Espiritu sa Dios. Maoy nagpuli sa Domingo alang sa Sabado. Kinsa man ni iglesia ha bro? Okay, wala man gibutang diri bro. Ari akong basahon na. Apan ang iglesia nga gimanduan ni Kristo. So, boto pasabot nag-claim kami nga gimanduan ni Kristo. Okay, Oh. wala po'y mga Adventista bro or pagtulon-an namo bro nga ang Sabado giusab namo dito Domingo. Nga naman ang gibantayan namo Sabado ra man gyapon, dili man Domingo. Dara bro, apan ang iglesia nga gimanduan ni Jesucristo o giniyahan sa Espiritu sa Dios maoy nagpuli sa Domingo alang sa Sabado. Kinsa man ning timbahan na bro nga gigiyahan sa Dios sa Espiritu Santo maoy nagpuli sa adlong Domingo. Okay, ano siya bro, tubag na ko bro sa imong pangutana. Siguro bro, kung mubalik kita ngadto sa kaning original gining dako nga paglaom, dili na Sa ko ni siya original mabasa ano, bro? ngayon ani. Unsay original ani bro? Unsay original ani bro? Basta naay original ani bro kay sa amo man gid nga mga Dako, books bro, dako, siguro dako, sa inyo bro. kay gani nga mga libro bro, naapoy mga Kaning sayop dako, nga bro. mga Kaning dako, baga, nipis mo na. wala po koy dako. Ambot lang kung maubayan ko na basta na po mga Kaning English, Oo. mga na-miss nga pagsabot bro ba o na-miss nga mga pagsulat bro. Kay wala may 7-day Adventist bro nga nag-usab sa Sabado ngadto sa Domingo ang Iglesia Katolika Romana raman. Posible bro nga nasayop kini siya bro. Nga pagkasulat Nasayop na dili ko bro, bro. ini. Nasayop na connection da bro. Nasayop na siya. Posible nasayop ini siya nga pagsulat ani kay wala may Adventista nga nag-usab sa sugo sa Ginoo kay nagbantay man sila sa adlaw Sabado dili man Domingo. Sama ra gyud na sa uban po ninyo nga libro bro. Nga dili ninyo dawaton bro kay moingon pod mo bro nga dili na siya mao, dili na siya. Diba? May mga sayop gyapon. Pero kung mubasa ka ngadto bro sa mga originally gyud nga mga sinulat kay kini man gud bro mga kapi-kapi na malagid ni siya no, mga kapi-kapi na lang, mga kapi giimprintahan. So, simple naay mga panghitabo bro nga na-miss. So, mo na nahitabo. Kay wala may Adventista nga kay kung kami ang nagpuli bro sa adlaw nga Domingo o Sabado ngadto sa Domingo, now ang pangutana karon nganong nagbantay may Sabado, so simpre magbantay na kung tamig Domingo kay nag-ingon man diri bro. Sa karaang ingon man diri sa karaang balaang Sabado mo'y gibalaan. Apan ang iglesia nga gimanduan ni Jesucristo ginihan sa Espiritu sa Dios mao'y nagpulis Domingo alang sa Sabado. Busa ato na karon gibalaan ang nauna. So karon naabe Adventista nga nagbalaan sa nauna? Wala oy. Wala Adventista nga nagbantay sa adlaw nga bro. Bro, ako lang gustong sayiran ba kay nindot yun siguro na pasakupan ng simbahan na no nga gigayahan ni Jesucristo sa Espiritu Santo. Kinsa mo dyan ang simbahan nga gigayahan sa Espiritu Santo nga maoy nag-usab sa Sabado nga sa Domingo. Okay, ang tubag nako bro, ani. Usbo nako akong tubag ha. Dili pug ko bro nga ako nini siyang kaning tubagon gid nako imong pangutana nga gusto gid nimo nga akong angkonon nga kini mga Adventista. Okay? Ah. So
kay wala man goy Adventista bro nga nag-usab sa balaod sa Ginoo ngadto sa Domingo. Mao bitaw niingon diri bro nga maoy nagpulis Domingo alang Sabado busa ato na karon gibalaan ang nauna. Na karon ang question, naabay nagbantay nga mga Adventista nga nagclaim nga gigiyaan sa Espiritu Santo, nagbantay sa unang adlaw kay nag-ingon man diri busa ato na karon gi bantayan, busa ato na karon gibalaan ang nauna dili ang ikapito nga adlaw. Ang Domingo nagkahulugan og karon mauna ang adlaw sa Ginoo. So wala may Adventista nga Nasayop nagbantay sa libro ni Ellen Gold. nagbalaan. Bro, confirmation lang bro. Nasayop din na nga passage sa libro na bro. Nasayop din si Ellen Gold White ana bro. Okay, dili si Ellen G. White ang nasayop ani bro. Ang nagsulat lang ni ani bro, ang nagkuan lang ani bro, ang imprinta siguro ani ang nagkuan ani bro. Kay di man gani original gid niya bro. Kay naa magi original ani. Siguro bro, kung makuha na mo ang original ani bro. Isip membro sa Seventh Adventist bro. Unsa man di original ana bro? Kay ako na ako'y gamay diri nga dakong paglaom ni Pes kanang 112 ra ang taman. Naapod ko diri Ang nga original original only, bro. Nabaga jud sa bro. Baga siya dayon taman sa og paid. Sa mga taman be. Kadali lang ha. 400 bro. Dayon English og Tagal ay English og Bisaya ginaana ko diri bro. Ha? Nadyo ko'y baga ng mga libro ana duha ka book bro, English ug Tagalog o English ug Bisaya. Ang kaning baga bro, 400 pages gid siya bro. O kana Pare, na bro, to ako- gigamit karon is kuana na bro, kana Kay kung imong pabasahon pagpadayon bro, ari bro, makaingon gud kung sayop ini siya ngano man ari kung imong padayonon magbasa dinhi na sa ikalima bro nga paragraph ang paguba sa balaod sa Dios nabuhat sa diya nga giusab ang adlaw nga igpapahulay sa Romanhon nga gahom. Ari oh, nibalik na po diri, nasumbalik na po sa inyo sa Romanhon nga gahom. So, makaingon ka nalibog, no? Kalibog ba, no? kalibog no. Ya, Makalibog, makaingon ka kalibog. So, ang ako nga tubag bro, mao ra gid namis ra gid ni siya pagsulat. Dili kay ang mga Adventista Namis quotation? mao nagsulat Namis sa quotation? usab sa Sabado ngadto sa Domingo kay ingon riyo ang pagguba sa balaod sa Dios na karon kinsay naguba nabuhat sa diya nga giusab ang adlaw nga igpapahulay sa Romanhon nga gahom. Ang miabot na ang panahon nga ayuhon ang pagkaguba. Okay, ayuhon. Gibantayan ni Adan ang adlaw papahulay sa iyang pagka-inosente didto sa Eden. Gibantayan gihapon ni kini diha nga nahulog apan na may lusulon. Gipagawa siya gikan sa garden ang tanan nga patriarka gikan kang Abel. Kang Noe ngadto kang Abraham ngadto kang Jacob nagbantay sa adlaw nga ipapulay sa diha nga gipagawa sa Dios ang Israel gikan sipto iyang gipayag ang iyang balaod ngadto sa masuwagon nga nasod. Karon diri ko sa katapusan tinuod ang adlaw ipapahulay kanunay nga gibantayan. Okay, akong basahon. Gikan niadtong adlaw hangtod karon ang ipapahulay gibantayan man ang gihapon bro ang adlaw ipapahulay oh. Bisag ang tao sa sala milampo sa paglapit sa balaan nga adlaw nga ipapahulay. So kini nga pagkasulata bro, kini nga imong gihatag nako nga gibatok nimo sa Seventh-day Adventist tungod kay naa kay nabasa nga apan ang iglesia nga gimanduan ni Kristo. Nasayop na Asa diha. bro? Okay bro, sige bro. Nasayop ng pagkasulatan. Oh, para na ako bro, wag gini, na-miss gini siya bro. Na sayop kay naaman po Sige, diri bro. mabasa bro. Kung paguba sa balaod sa Sayop Dios na. nabuhat niya sa giusab ang adlaw nga igpapahulay. Dili si Ellen G. White kay kung adto mo konsulta ko ani bro sa mga kadagkuan namo sa Seventh-day Adventist. So naa sila explanation ani about sa moa. So mudagan mi didto bro sa insakli nga kanang original gayod kay naa pa magi original ani bro nga kanang si Ellen G. White gyud ang nagsulat. No kay kani ginakapi naman lang ni siya. Di ba lo ang tao dili perpekto masipyat gyud engineer mangani maestra masipyat di ba? So Sige, pati inyong mga position, libro na bro. mangani pod mga sipyat pod. Pero Quotation libro. kung sakto ka sa imong pasangil bro kung imo ning mamamatud-an so dako nga pangutana nganong gibalik man bro nga ang paguba sa balaod sa Dios nabuhat diha sa giusab sa adlaw nga ipapulay sa Romanhon nga gahom. Di ba unya?
wala man po'y nagbalaan sa unang adlaw sa semana nga Domingo ang mga Adventista. So dapat kunta magbantay na mig Domingo. Di ba? Sige bro. Lain na po na kung sunod na po na kung pangutana mo. Nga po nga libro bro. Hmm. Sa page 9. Page 9 ta bro. Nine? Page 9. Okay. Pipiat ay question. Bro, unsa ganito imong primero nga pangutana ganiya bro? Asa gito nga page? Sa kapitulo 5 bro. Page 43 nga ang Seventh Adventist mini nga paglaaw kanang ang doktrina gikan sa filosofiyang pagano. Ah, okay. No? So, namiss ra na po pagsabot na ako page ng 9 bro. Page 9. Ha? Page 9 bro, page 9. Page 9 sa page Oh. 9 bro. Oh, dire sa ikaduhang paragraph bro. Page 9 ikaduhang paragraph. Oh, kana bitaw si Satanas gipatidunggan pag-ayo. Ay siya ha. Ikaduha nga paragraph no? Oh. Page 9 man ka, page 9. Oh, page 9. Kaning naiuluhan nga gipalayas gikan sa langit. Daotan, dili man na mao bro. Kani bang wala page 9 mo ha bro. Are ay sa. Okay, si Satanas sa Dios kagubot. Kaning ang daotan nga buot mohimog maghaton nga pagkalas kani. Kana bro. Nasa man ani dapit. Sa second paragraph bro, di man ikuan day. Kaning isa day bro, kaning isa kapag naom na ko bro. Wala man ko ana bro. Lahi na siya confused bro. Asa akong tanaw sa diri bro sa. Bro, unta may uluhan. Wala na ito. Aron maandam ang giagian. Di man maong content niya diri ito. Tanaw sa ako diri bro ha. Aron. Wala may nakabutang diri. Lahi din sa content diay. Unsa mo kunta ang konteksto bro? Naaya kong basahon diri sa kaning dako jud nga libro ba. Dakong paglaom. Ya ana mo diri bro sa page 33 sa paragraph. Alam niya, paragraph 2. Aron maandam ang giagian alang sa iyang katuyuan, gigiyahan ni Satanas ang mga Hudyo kung wala pa mianhi si Kristo sa paghimo sa igpapahulay nga sa lagubangon pinaagi sa labing makuting nga mga kalagdaan nga mooy nakapabugat sa pagbantay niini. Akong pangutana bro, kinsa maning gigiyahan dahil ni Satanas ni mga Hudyo aron maghimo sa adlong igpapahulay bro? Okay, ang adlaw nga igpapahulay bro, walay mabasa bro nga ang mga Hudyo nagbuhat sa adlaw nga igpapahulay hananas na pulo ka sugo. Ang Ginoo mo'y nagbuhat ana. Pero dire sa inyong libro bro, ningon man nga si Satanas mo imigiya sa mga Hudyo sa wala pa mo anhi si Kristo sa paghimo sa adlong igpapahulay. Ang yawa ni ligiyal bro. Okay, ari ang tubag bro. Sa wala pa si Kristo, unya wala pa yung mga Hudyo na ang adlaw nga igpapahulay sa creation, no? Kay sa creation managikan. Dire bro, kay ang yawa may migiya bro. Lamit kita bro kung makabasa ko ana bro kay para masabtan ako bro ba kung unsay buot ipasabot wa man ko ana god. Sige. Kanitang English bro, English the Great Hope. Darao. Oh, sa page pwede nimo basahon. Sa page 52 bro. Yan naman dali bro nga the Roman Church was still to him the spouse of Christ. Unsa may binisayo aning term sa page 52 ba kaning libro? 52? Unsa English? Asa dapit bro? The Great Hope kaning The Great Hope naka The Great Controversy?
Dili, the Great Hope, kaninda kong paglaom. English sa ba? English. Naka, ani? Wala ko bro, the great controversy man eh. Abi na ako, the great controversy. Wala ko. The Great Controversy. Di ba na? The Great, unsa na siya? The Great Hope? The Great Hope ba? Unsa? The Great Hope? Oh, The Great Hope. Anda kong paglaom, gyapon na siya nga English. Oh, English na siya. Sa page 52 na ingon man bro. The Roman Church was still to him the spouse of Christ. Unsa may binisaya ni mo ni bro? Okay ha, pangitaon ako dres binisaya bro ha. Binisaya. Aw, na ayaw kan di wala man na siguro sa kuan bro. Kanang gamay nito. Katong sa baga gid na ana bro. Sa baga na. Unsa to'y pagkaingon bro? Asa to? Unsa to'y pagkaingon? The Roman Church was still to him the spouse of Christ, and the Pope was the representative and vicar of God. Basta may binisaya ni mo aning term, the Roman Church was still to him the spouse of Christ. Nami konta bro nga makabasa ko ana bro kay para makatubag ko bro balisod man gud bro nga mutubag ko ana bro nga di ko kabasa unsay konteksto ana bro. Nami konta na nga naa ko ana kay lisod man na bro nga motubag ko bro unya wa ko kabasa anang buot ipasabot ana diha kay naa man ganay sumpay gud bro nga naa mo ganay mga pagpasabot sa katapusan. So murag nakapabor lang ka kay naa kay mga ako hinong isday wa koy mga books kayo namo ikaw naa. Okay. May padinta marag na binta-bintaha di gamay ni kay bisag dito sa barista bro. Litid to gamay slim. Ako kay Adventista ko pero wala kayo ko'y mga books. Kay usahay man gud bro na ako'y mga books nga Adventista ipanghatag ra pud nako. Ay, panghatag nimo? Panghatag nako ba? Ang naa nimo daw kanarang naay ko ano? Oh, kaniragong gamay. Maura gyud ni. Lami kung ta naa diri sa gamay sa 52 wa diri na. Oh. Sa page 9 bro, kani page 9 gamay nga libro kana imong gawiran gamay. Page 9? Oh. Kaning tanan nga mga content ani bro, naka-refer ba gini sa inyong simbahan bro? Asa man ani? Ako lang confirmation aning librohan nga nipis nimong dakong paglaban. Ang tanang content ani nga mga libro bro, naka-refer ba gini sa inyong simbahan? Okay, ang sulod nining dakong paglao manggon bro. Kini siya bro, gisulat kini siya bro. Tungod kay naa mo kay mga propesiya manggon sa Biblia nga gikuha base ani bro. For example, kanang pag-usab sa balaod sa Ginoo nga nag-refer sa Romano Katoliko. So kung imo ni isang basahon kay pag-usab bro, so naa gyud kay mga babasa diri mga teksto kung giyon sa pag-usab naay mga ebidensya pod nga giusab niadtong 321 AD Constantine adlaw Domingo nga giusab sa Romano Katoliko ang balaod sa Ginoo naga ni Ten Commandments, di ba? So bro, sa page 9 commandments akong nasa ikaduhang paragraph pa bro. Kani nga Ikaduhang ikaduhang paragraph kani bang si Satanas bitaw ang uluhan niya boys ang dautan nga buot mahimong mahaton sa pagaklas. Sudan may pronounce ni. asa ikaduhang paragraph pa bro. Asa dapit? Kani bitaw page 9 sa ikaduhang paragraph? Oh. Kini bang giingon diri ba bro nga si Satanas gipasidunggan pag-ayo. Si Satanas ay sa bro ha. Kaya bitaw ang uluhan na bro is ang dautan nga buot mahimong sa maaghaton na pagdaklas kana. Ako pita. Okay, sige. Okay, o sa may mong kuha na si Satanas pinasidunggan pag-ayo. Ug ang tanan niya mga buhat nasuloban sa mga malisod nga pagpadayag nga ini ngadto sa manulunda sa tinuod nga kinaayahan sa iyang mga buhat. Inyuha man yung libro bro nga nakasulat man gini diri bro. Ato pabot ipasabot bro nga nagpasidungog mo siyawa bro. Okay, akong klaro ko na.
si Satanas pinasidunggan pagmaayo og ang tanan niyang mga buhat na suloban sa ministeryo nga malisod ang pagpadayag niini ngadto sa mga manulunda sa tinuod nga kinaiyahan sa iyang buhat. O kay Satanas bro, magpakaanghel manggod siya bro. Pero Pero pa bro, gipasidungan ninyong yawa bro. ayaw sa, wala pa ko niingon ana, mo nag-explain pa ko bro. Ayaw sa ko og ganang buot-bote sa akong tubag kay ako maning panahon dili bote pa sa Ingon bote bitaw man kanimo bro nga. Yana bitaw kanimo bro nga. wala man nag-ingon rin nga Di ba ningon ko mo kinana bro nga. Si Satanas bro gipasidunggan ninyo ningon sa ato sa basahon nya pag gumanog baso ni kag kay nagpatakuban sa wala ang akong tubag wala ko nag-refer o niangkon gid ko. Ang akong tubag bro nga yes tinuod kana siya pero dili sa Seventh Day Adventist nga nagdaig ni Satanas. Kay ang Mateo 7, versikulo 14 ngadto sa 20, maila sila ninyo sa inyong bunga kay ang yawa magpakaanghel man, no? Ang mga anghel gani ani iyang nalimbungan tungod kay wa gid maklaro kung unsa gid sa katinuod siyang kinaiya kay mura man pud siya og tarong. Pero ang iyang tinguha dautan. So diri ta magabasi sa mga pagtulunan. Now karon atong padayonon kini nga balasahona, okay? Si Satanas pinasidunggan pag-ayo og ang tanan niyang mga binuhat na suloban sa ministeryo nga malisod nga pagpadayag. Lisod gini sabton kay mismo manggani kamo bro. No, naunay ani nga kamo may nalimbungan sa yawa. Ngano igor mo ni angkon nga kamo ang gitukod ni Kristo nga simbahan. Unya ang inyong pagtulunan iya yawa. Domingo, sugos tao. Unya ang pagkinabuhi, dili balaan. Sukpak sa kabutos Ginoo. So dili ni Sabentista karaw atong padayonon. Ay lang kasuko kay nibalos nako. Nga malisod nga pagpadayag niini ngadto sa mga manulunda sa tinuod nga kinaan sa iyang buhat. Latawa ha? Okay, hangtod na kini maingpit sa pagpalambo, ang sala dili makita sa iyang pagkadautan. Mao na kamo, wa gid mo kabantay nga ang inyo nga pagkinabuhi iya siyawa kay di gid na ninyo masabtan kay wa man gud mo nagbasis Biblia karon. Hangtod nga kini mahingpit sa paglambo, ang sala dili makita sa iyang pagkadautan. Ang balaan nga binuhat dili maklaro kung unsa ang mahimo nga mga resulta sa pagsalikway sa balaod sa Dios. Now karon kinsay nagsalikway sa balaod sa Dios? Ang Adventista or ang Iglesia Katolika Romana? Klaro nga ang naglapas sa balaod sa Ginoo ang Iglesia Katolika Romana. So ang Seventh Day Adventist wala nagpasidungog ni Satanas. Ang nalimbungan ni Satanas kadtong may angkon nga Kristohanon. Nga Kristohanon nga ang pagtulunan pagano. So kami kay ni-claiming nga Kristohanon, so buti pa sabot nagtuman mi sa sugos Ginoo. So ang tinuod nga Kristohanon dili ang Iglesia Katolika Romana kundi ang Seventh Day Adventist. Sunod pangutana. Okay bro. Sunod ako pangutana bro kay ang ako manggong concern na to ganina nga. Sa to pag ipasidunggan ninyo ang yawa. Ay mo lang gidungagan akong tubag. Kaya lagi sa ra ayun ko nga nagpasidungog dai mo og yawa bro. Ingon magaga ako sa basahon. Pagbasa nimo ningon gyud kag yes. Kay nagpatakuban man siya nga ito. Okay bro, alay pangutana bro. Dilato na kanang kuan kanang dilato na daginuton. Dire sa page kuan bro, dire sa page 84. Baliw ko na ko ukab sa imuhang anang page 84. Page 84. O kanang nipis nga paglaom nimo ha. Oh. So, page 84. So, wala ba ako may angkon ganiya ikaw magbuot-buot ra gyud ka. Naka-record. Okay, niingon lagi kong yes no, pero wala ko nag-ingon nga yes nga nagpasidungog may siyawa. Wa, paumana sa akong tubag. Di ba? Wala biya. So, mabito na-explain ko. Na-explain ko, may tungod ana. 84. So, asa man ani? Sa page 84 sa paragraph 2. Oh no, dili paragraph 1. Paragraph 1. Kay perto man gid ninyong sahod anang Sabado. Kay ingon mo adlaw ta kahulay din na, buhay ta. Balaanon, simba ta ana. Oh. Ang ingon din bro, basta nabasa nimo kanang kadtong nagtahod. Ogya. Nabasa nimo? Oo, unsa may mong concern ani kay atong sabton? Kadtong nagtahod sa Biblia nga Sabado.
pagamahayon ingon nga mga kaaway sa balaod ug kalinaw nagalapas sa pagpugong sa moralidad sa sosyedad hinungdan sa pagkawalay balaod ug korupsyon ug nagdapit sa mga paghukom sa Dios sa kalibutan. Unsa ka tinuod ni bro nga kadtong nagtahod sa Biblia sa Sabado pagamahayon ingon nga kaaway sa balaod ug kalinaw. Kaning isa ka libro na ko giila nga mga tinunglo man. Sa to matinunglo man ni ron. Okay, mutubag na ko. Go. Okay, salamat sa pangutana, no? Okay, nasayop ka sa Okay, nasayop ka sa imong pagsabot ani. Tinuod nga moabot ang panahon nga ang mga Dominguista magbasol sa mga Sabadista nga nagtuman sa Biblia nagbantay sa adlaw Sabado. Tinuod na siya nga basulon nila nga sila ang hinungdan sa kasamok o kagubot o mga bagyo o mga linog. Ang Adventista maoy basolon sa mga Dominguista kay ang mga mao man na ba biblical man na kay ang yawa suko man sa mga Bro, ang kani mga tao kuan ba bro? nga nagbantay sugos Kani nga. nimo. So karon wa pa ko nahuman sa akong tubag. Ayos sa, wa pa ko Sige. nahuman. Sige. So tinuod na siya nga moabot ang panahon kay mugahom man gyud bro unya inig-abot man gud sa katapusan bro mugahom gyud unya ang gitagna diha sa Biblia nga usa ka tawo nga mag-usab sa kasuhan Daniel 7 verse 25 no nga giusab gyud niya ang napulo ka sugo iya gyud nang i-enforce unya nga Domingo na gyud adlaw igpapahulay Domingo din musandelo unya bro ana wa pa ta na nagdebate ha mo dili na atong topiko karon pero kung gusto ka ana sunod nga mga panahon ato nang isgutan. So moabot ng panahon na ang inyong Santo Papa mo pahayag ina siya nga oy now karon kini mga Adventista ha mao ni nagsupat sa balaod sa Ginoo nga adlaw nga Domingo ato ni silang pamatyon ato ni silang lutoson. So may tabo bro nga gitagna sa Biblia nga suko ang dragon ni atong kaliwat sa mga babae nga nagbantay sa sugo sa Dios o nagkupot sa tinuohan ni Jesus. Unsa ya nagkupot sinuha ni Jesus? Nagtuman sa iyang mga sugo, gikasukan sa yawa. Lutuson unya ang mga Adventista nga nagtuman sa Sabado nga naa sa Biblia. Sayop ang imong pagsabot. Natubag imong pangutana. Nay ni sunod bro. Nay ni sulod. Wala man? Na may joining din nagubutang sa kuha. Wala man ko nag-accept bro. Wala man ko nag... Ambot lang. Basing sa imo. Nakay libro nga Desire of Ages. Desire of Ages. Wala. Okay, Desire of Ages. Asa man dapit nga page bro kung unsa may gingon diha. Wala lang kung paano na ko basig naka ba. Kanang Alpha and Omega na po ka nga libro. Visit man na no. Nasamot wa ko'y alpha ang omega. Maura gini ako mga libro gyud. Maura gini akong gigunitan. Ano bro, na ako'y libro dire bro. Ha? Kana ako'y libro dire nga ang dakong away tali sa maayog daotan. Unsa? Na ako'y libro dire nga ang dakong away tali sa maayog sa daotan. Ang writer ani bro si Ellen Goldwhite. Dayon, ang unod ani ha, ang mga unod si Ellen Goldwhite may writer. Unsa na sa nga libro? Ang kaning ang dakong away. Ang dakong away unya. Ang dakong away tali sa maayo og daotan. Bato ang unod ani usually si Ellen Goldwhite mo writing. Then ang gahimo gyud ani bro, ang gapatik gyud ani si James White yung bana. So kani mga pasiuna diri, kaning mga British ba na. Si James White din nagpatik ani. Then after sa iyang pagpatik, gi-insert niya ang mga libro ni Ellen Goldwhite, mga sinuwat ni Ellen Goldwhite. Okay bro. Mangutana ko ani nga libro bro. Naa sa British ani libro ba pasiuna. Bro. Akong basta ko ni dire sa pamilya sugod ko dire. Alang sa daotang mga pagpasantok, daotan. Alang sa dugang mga pagpasantok, gihatag sa Dios kini nga mga pulong ngadto kang Juan. Mga hinigugma, dili ninyo tuohan ang tanan espiritu
Pantulayan ninyo nga ang mga espiritu kung iya ba kini sa Dios. Kay daghang mga bakakon nga mga manalagna nga manungha sa kalibutan. Unang Juan 4:1. Tama ba ni bro? Okay, sakto ang teksto bro. Okay. Sumpayan na to bro ha. Kung i-attract gamay. Daghang bakakon nga mga manalagna nga manungha sa kalibutan. Unang Juan 4:1, hinuon lakip na niini si Ellen Goldwhite. Namakak ng inyong libro bro o sakto ni? Unsay pa kaingon? Kaya ingon dire bro, kay daghang bakakon nga mga manalagna nga manungha sa kalibutan. Unang Juan 4:1. Hinuon lakip na niini si Ellen Goldwhite. Namakak ni nga libro bro og nagtugag tinuod. Okay, itong tubag. Okay? At nag-ingon diya kung susihon ang ispong iyaba sa Dios. Ang Namakak na ni- ba niya iyaba nga mga gikan ba sa Ginoo? O iya siya awa? O bakakon ba siya? Kita ang magdili. Bro, Nga naman. Ang iya, ang iya, putol-putol yung tingog bro, putol-putol yung tingog. signal siguro bro, signal. Kani bang statement sa inyong libro Okay na? nga kay daghang bakakon manalagna nga manungha sa kalibutan. Unang Juan 4:1, hinuon lakip na niini si Ellen Goldwhite. Namakak ning libro ninyo bro o wala? Si Ellen G. White, wala man nagtudlo nga bakak sa amoa. Ang iyang gitudlo, yun man sa kabubuton sa Ginoo. Siguro bro, kana nga libro, lami kuntang makabasa ko ana bro, kay para ma-explain ako na kung sa'y bot ipasabot diha. Galing kay wala man, di ko mauyon bro nga usa siya kabakakon nga propeta. Kay nga naman, wa man siya Bro, gitudlo wala ko nga ma- binatak. Like aning Saturday. Wala ko mangutana kung Patuman, muyon aning- ba. Dili pangutana na ko bro kung muyon ba kasi ipon. Libro ninyo Dili o ko wala? mauyon nga dili ko mauyon nga mini siya nga propeta. Bro, wa ko mangutana muyon ba ka nga mini siya. Ah, Kani sa inyong libro ba nga mini nga propeta si Ellen Goldwhite appeal. Namakak ning inyong libro siguro. or wala? okay. Ang tubag na ko sa imong pangutana. Okay, balikon ako akong tubag ganiya katong imong mga question ganiha about atong sa Domingo nga gipulihan sa mga Adventista. Unya, siguro bro, na-miss ra gyapon na nga pagkasulatan diha, lami kun ta nga ako nang mabasa kay Bro, wala ang ko stand sa mangutana, Seventh bro. Day Adventist bro. Ang stand sa Seventh Day Adventist si Ellen G. White dili bakakon nga propeta kay nga naman ang iya mga gipanagda na sa Biblia nagabasi mo nagingon diya nga susihon nato ang mga espiritu kung iya ba sa Dios nakaron kung atong susihon usa may gipanudlo ni Ellen G. White Tato pa iya bro. siyawa dili man po iya siyawa nagabasi man sa Biblia tanan. Namakak ya po ning libro ni Ellen Goldwhite bro. Okay, wag na namakak bro. Namiss lang gina bro. Ako, Siguro tama. kung mabasahan ako na bro. Kung na ako ana bro, lami gid kunta. So dili ko Pwede mo maka-akusar ana. Bro, pwede nimo maukay ang imong messenger karon bro kay mag-send ko ani sa imo sa messenger. Ay saha kung makukuha na wala dili ra binikuha ang akong cellphone bro. May nagnakay isa ka cellphone kay isin akong picture ani sa messenger. Oh, wala lagi ko bro. Basta naanas na kong away no. Oh, kaning nga libro dakong away nga kuning iyang Kani, cover kani? nga black and white Kani? Kani lagi. asa data. Tanaw na ko be. O dili kanang inyong bag-o karon Kani? dili man na kuan bro. Dili na mao bro. Dakong away man eh. Oh. Oh, lahi man na. Nipis nga dakong away oh. Wala Ano ko nga? ana. Kuan. Sige. Naunsa man po ni si Kuan bro, naunsa man ning atong Facebook karon nga ito marumubugad dire sa kuang. Lagi wa. Di mangani ka maklaro na ako diri. Di lagi.
So, maura ni bro nga daghan jud dayon kanang mga na-misquote ang inyong libro bro. Kaysa kumubalik ta sa original bro manggod kay naa mo mga original ana bro. Ako dili ko makaakusar ana. Anay Di ko mga makakasara kato pa na bro. kaning naay mga original sa to pa kani akong gipangbasa mga dili ni original mga fake ni. Di man ba ko maingon nga fake na siya, sakto ina siya ang mga gikuan niya bro, na miss lang gid na siya bro ang mga siguro ang mga gipang sulat, ang mga nag-type, moro na ako makusar diha nga nasayop. Pero ang writing sa Ledge White dili na siya masayop bro. Mo bitaw kung ako ning i-question sa ako nga mga kadagkuan, naa sila explanation ani, naa sila gigunitan ani nga originality nga mga libro nga gikan gayud ni Ellen G. White. To get nag-write ba? Dapat katuloy pangayoon mo bro para naadyo ka ba wag Oh. manaypay So kung pwede man na bro, mapangayo na ako na siya bro. Ako nang mapangayo bro kanang kanang original gid ani bro nga kana gyung walay pagkabutang nga sama sa imong gibato karon sa Seventh-day Adventist nga usa labi na bro. usa si Ellen G. White nga bakak. So Okay, pwede na para po po bro. Mo-message ko nimo. sige. So bro, kay ganiya ra man sige pangutana ako na pod. Oh, last na lang niya kung last question na lang bro. Sige. Dire ko sa kanang gitawag og kaning yung mga teaching na to ba pareho man tang teaching og kining Trinity dayon nag-teach po mog Trinity. Ang Oo. akong pangutana bro is kinsa may nagmugna aning term Trinity bro? Term Trinity? Oh, di ba? Nagtuo man tag pareho man tang Trinitarian, dili man pud siguro mo parehag barugana saksing Jehova nga white Trinity o kana Iglesia ng Kristo, white Trinity man. Kinsa may naghimo aning term Trinity? That is my first question ha. Last question na lang ni ako kay pwede na ka makapangutana. Okay, lang taon na rin ako sa 28 fundamental beliefs ko Kinsang tawhana gyud Ako na nagmugna ilang ng taon? Trinity bro? Kanus am na Sa 28 fundamental beliefs. manam na sa kuan. Kinsa naghimo ana? Kanabot ipa sa Kinsay nimo? naghimo sa term. Di ba si Kristo Ha? maingon magid siya bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Kinsa Santo. naghimo man imong pang O kinsay nagmugna anang term Trinity ba? Kanang term Trinity. dili man na ang Trinity bro. Ambot lang di man siguro na biblical bro. Dili Pero biblical na naatay Trinity. mabasa nga the Father, the Son, and the Holy Spirit. Mga tanawala na po.